Hello! Hi guys! Naadar si Debbie Garcia karon. Hello! Ayan, nagsugod na ko sa iyang foundation. Then, nag-eyeshadow na ko niya, and then, gikilayan na po na ko siya. Yan, check, check, check. Okay, so eyeliner na ta. So, ang ganahan dahil ni Debbie, cat's eyeliner, kanang nipis lang daw. So, atong sundan yung gusto, di ba? Huhu! Ang next ay, falsies. Para pack na pack, pack ganun. Joke lang. Samo ko. Wait lang ha. Gidagdagan ako iyang eyeshadow and then nag-contour na pud ko sa iya ha. Unya na lang sa mi mag-lipstick kay mag-hair sa mi. Mag-blower sa taday. Nag-ilis na si Debbie. Grabe ka sexy jud ni Debbie. Oy, wait lang, ginaguba na ko iyang hair karon. Joke. Ginatis bitaw na ko oy kay kailangan pa ba para dili gud ma-flat. Niabot akong amiga si Ann, pakilala lang tamon, tabang siya sa kuha sa iyang hair. Dayon nagbutang mig hair extensions para mohaba lalo iyang hair. 'Di ba? Mas sexy. Si Ann ang nagkulot niya. Ako na ang nag-retouch kay para paspas ba. You know, teamwork. Salamat kaayo.